Maayong adlaw, Tuburanons, dalaygon ang ngalan ni Jesus ug ni Maria. Ako, as cluster coordinator sa hiniusang mananayaw sa kaalam, gugma ug pagtuo sa banay ni San Antonio de Padua. Isip cluster coordinator sa hiniusang mananayaw, ako mapasalamaton og dako sa LGU Tuburan Tourism's Office, SAAT administrators, production team, and to all clustered barangays from Poblacion 1 to 6, Barangay Mangga, Kansi, and Gaang. Daghang salamat. Sa akong pag-apil ni ining Tubod Festival 2025, ako natagaan og higayon nga makaila og bag-ong amiga og amigo para mapakita ang kultura sa Tuburan ug para pud matagaan og oportunidad ang mga kabatan-unan nga ipakita ilang mga talento ug paghalat sa atong mahal nga patron si San Antonio de Padua. Ako mapasigarbuhon nga moalagad ug mohatag sa ako ang expertise ug mo-cultivate sa mga potential sa mga bata. It is not just a culture. It is not just a tradition, but it is part of what we call life. Ubanimi ninyo nga mopasindayag sa amuang talento, kultura o cluster 1. Kami ang hiniusang mananayaw sa alam, gugma ug pagtuo sa banay ni San Antonio de Padua. Viva San Antonio de Padua! Viva Antonian! Viva Tubod Festival! Viva! Viva! Viva!